pagkalabos sa ako ang watermelon. Kini tagbo jud ko ani ron. Kaya ako ra isa diri ah. Di na tuman to ko sunod din niya kinana ko sa manggahan. Surbol ko nga wanoy katunga ani. Hiwaon ko na ni. Oh, pastila ni mo na aram na ka diri di ay. Nakaapas naman sa kadirilid. Grabe naman ang panimaho nimo. Unsa naman ka Dams, itukar mo na pagkahangol nimo. Dili manggod nagpalayon na ikuno para masulon ako ning watermelon. Pastilan, kana imong watermelon ba na ako'y nindot nga suggestion ana. Pastilan, lagi. suggestion. Kay gusto lang ka mangayo ani akong watermelon. Pataka ra makatinud anay ni ako. Nga unsa man daw na? Anindot ana Dams. Nindot na sa gulan og saging. Lo, himala alag dili dagdala kag pagkaon nimo ron. Alangan nga sakit kay kang mga istorya sa kuha nga wa ko'y dala. Mo nang gidalan deti karon oh. Sa ato pa karon, mag-fruit salad ta. Wow. Pero kaso ani ron, naay kulang. Unsa pa'y kulang Dams? Kulang og gatas og asukar og ice. Na, utro po kung way kwarta Dams kana pag yung pati mga mahala na gatas pa lang daan. Asukar na pati mahala na. Wa gitay laing buhaton na nilid dating gawi, pangutang ila Auntie Mercy. Naon sa pabalik ko ng punoong ko dito. Wa pa may kabayad siguro last na tong Ay nasi angalid kay hapit naman kung mga kwarta, bayaran tato. Nya ay pog kalimot panghiram og sudlanan kay para masugdan na nato ni. Kabalo ka pito na notebook nito ba wa ni mo na kuan bayaran wa ni mo na impasan. Pag problema man ka nga ako man ang utang, ako may ubayad ana. O lagi ikaw mo bayad lagi pero ako mo atubang dito ulaw na kay Auntie Mercy. Ah sige, mao man ka, di na lang ta magkuan eh. Sige ay baton lang ko. Sa to kulang. Gatas, ice, og asukar, og sudlanan. Gatas, asukar, og ice, og kuan sudlanan. Oh, pagdali. Mani, sige lang tagsukuan ni way bayad, way kwarta padala. Sige na magyaw-yaw pag gidoy. Wow. Sa si mulag oy nga ako ang permente sugoon bay. Blung layo ang tindahan Ate Mercy. Bantay bitong kamay kog bahin ani ha. Naigo kaon ron bantay yung tawanan ron. Hapit tagin mo man gaya ko lili. Oo, dara oy magisugo buanga ka. Ana na, kumpleto na na. Dara oh, na ice, na gatas, asukar. Goods ka. Goods ka. Utang dito. Suko na kay Ate Mercy. Soko bayaran mo na siya, dapat mapabot siya. Bayaran lagi pero tag duha ka bulan. Ay nasigyaw-yaw, paniti na ginahinay. Sabi ako kasi palihokon. Wa man yung paniti daan oy. Napa manggod niyo? Agyapon. Ikaw ba sige ra magkakaangalid. Unsa man mukaon ka dili. Lagi, panita na. Ay salid. Lahi man ang saging imong gipalit. Amo gilaan kung saging dito Dams. Ang importante nga natin makaon. Oh, sige. Taghanap po nimong alibay oy. Wow. Di dapat ako mahuman rilid. Unsa naman saging dia? Ala di ka malangay no. Ngayon mo magikuha sa kuwan. Ning kutsilyo. Naraod, dugaya po nimo eh. Oo, malangay ko itamot naman. Kani Kasi- kutsilyo Dali na kayo ni. Asa ni Dams. Taas na na. Asa ni. Oh, Ang bigong silyo be. Oy, Okay. Tanawa. Gisugat. Gi. Wow. Oh, lid, buka na ng ice lid. Gi. Dito na. Oh, diretso. Ay na may tubig kamay. Sige, yabo. Ay mo ni. Dudod ng ice. Oh, mana oh. Gatas na yun. Wow. No? Yan. Tabang, sukar. Ala wa pa may asukar na, wa pa manabrihan. Oh, dahil no. Bisag ba tayong tilaw makadiha nga. Wa pa'y kuan. Kutsara.
Ay sa lidbi, murag gamay ram kay ni asukara. Bitaw no, murag gamay ra bitaw, pero ihurot lang ato ni. Sige, yurot, yurot. Kuya, tarong. Saka pag ipaabot mo, katawa na, Oo na. bastilan. Lami na kay ni Ron. Kuha na ng asukar na, oh. Wow. Pre, lami na kayo na ba? Dugaya po ni mo. Eh, sige na. Paabot, ako dialit, apurado, manggay ka. Magkakaon lagi taan ni Ron. Gaya po ni mo. Ay, lanay, magsige, mga kagyaw. Tinawa na ko ni. Ikaw naman siguro sig tilaw na unsa naman mahurot na mong tilaw madugay. Wala ka sukar. Nakasukar. Yabi gamay. Wala pa di ay. Kulang, oy. Bakit tarungan ko kay pot? Angal, oy. Ikaw rin sig tilaw niya ako ni sige tandaw si mo ha. Okay na. Nya, before tarikan on ay sa, Yan naman. manghihisa ko bago ta mga on. Na, Ayaw, malangay. tataw ko ni kutsara para di ka kailabot. Manghihisa ko. Malangay mata na yung style ni mo eh. Dili ako manghihi. Gutom na kayo. Sunugan na ni. Langay itong buhang natin. Talon na lang natin. Paabot sa diha. Led! Pastilan, asa naman ka? Uy, ibalik ka diri ba? Led! Led, ibalik ka diri! Kalasgawan yung bata, uy! Di dala man nun! Led!